Hilom na kay kan tarungan yung paminaw ha, tarungan sa tutok. Pasilan sayo kayo ko gipukaw ani kay excited na kay siya nga akong basahon ang iyang pasiaw kay mangangin lagi siya sa iyang kahimtang. May ngadlaw Ate Lane. Og sa tanang naminaw, ganahan kay ko sa imo mga pasiaw Ate Lane. Maong ganahan sad ko magpadalag pasiaw nimo aron daghang makatawa sa imong kahimtang sa sayos ka buntagon. Putangi. Unsa ka ha og atong hulman ning tingog sa duwende sa? Para makatawa jud maayo. Okay? Gusto mo gyud siya nga mahimuot gyud siya, gusto gyud siya nga maamong ko ning pagita daog-daog mo na imo. Liman ka makatawa ko sa imo, daghan nga makatawa sa imong kahimtang sa sayos ka buntagon. Hulam pagtiyos duwende be. Piteng. Bitaw, gamay tingog ang duwende ha. Oy, asbo na to. Biya akong gamitan ng akong kinakusgang tingog. Kabisig nga. Bagan. Ako pa si Ate Lane kay bahin sa tipautang o sa mangulutang. Bitaw, ako bitaw Ate Lane siguryo. Ang palautang o sa panahong tingbayad, akong asawa nga akong iduduho. Lagi ko angod ay. Ay ko angod ni mo goroy. Okay, padayon. Pasensya na bitaw kayo mo yung aning iyahang pulong no nga laglum kay ba idudho. Murag didto mo ron niya nagikuha sa kiniladmang batos kom lasot. To guro siya dili ko makasabot nga lugar ba sa Kabatanunan akong Pinoy-anan. Akong asawa Ate Lane medyo gapahon, gamay, sexy pud gamay, cute po gamay. Kana-tanan basta naay gamay. Abinuang man ay mga yogurt. Sa ato pa, gamay baba, gamay kay mata, gamay ilong, gamay dunggan, gamay kay lawat. Pamati na ko lugos na ginawa na makita yogor. Ang nga, nagkasihan mo. Unya Ate Lane, sige mo kong panulong og hantak og tari. Sige po kapilde. Kaning positive kayo ko nga makadaog, mabayran pirmirong utang. Sus kay napilde man Ate Lane. Unya ting bayad na ikaugma. Patay sugon ra kay naong tung taga-tingil. Pagkaugma Ate Lane. Nag-ayo-ayo ng tigpaningil. Ayo, ayo. Sama guroy-guroy makaitingog eh. Amatis nga blobi ako kwartani. Oy, biasa pagkapildiha ko suga putong mo dalag kulupog tong manok ni Simong Silikan. Oy, lukapam day na kong salisayon. Nya sao naman ako ani. Ako na hunahunaan nga ahusto. Matay akong asawan akong gamiton kay kanang kapahon ba. Moy akong idudho. Tuon ako dun sa kusina kay nagkagod og lubi. Day, ato ba nga sa tukaw? Itong naningil na po itong akong giutangan ba? Ako sa day, pahiyumi lang sa nang balik na lang sunod adlaw. Ay, sa mukha ba yan yung muguryo eh? Pero meragyan ko na yung angin-angin ani mong kalaki. May rabag nakatilaw ko anang kwarta bisag tag-gison panty gisi na kining ako adire. Uy, ngano nagisi mo nang imuhag maayo day. Hilom diha, akong panty gisi na kayo, giuna nimo na imong tigbakay kulirit tanda ko gayasmi lang naong nimo. Nagayasmi ang naong. Ay naunsa
unsa man ning akong gwapang asawa nga tabangis ako sa kasakit kalipay inunungay ta diring dapita. Nigawas na gid akong asawa. Oy sir, hello sir. Milakaw para ba akong bana sir kay nagkuha sa kwarta sa akong igsuon. Usa ka libo daw ingon kuhaon niya nadugay lang siguro to sir basin nalingaw og tabi-tabi. Ay kanang para sure sir balik na lang sunod adlaw sir ha. Grabe madalag igot-igot no. Kay nadala man pod ang tigpaningil. Ka-cute ya aning asawang guriyo. Impas kinutanga ron. Ay hala sige ma'am balik ra ko sunod adlaw ma'am. Bye ma'am. Dadala na. Bye sir. Salamat sir. Salamat. Nadala ra gyud baklag man ning guriyo May gani nadala sa akong kiblat-kiblat. Kanya kay pagsunod adlaw na pod atili ni abot na pod ang tigpaningil. Die. Na gigur. Na napuding mananap tigpaningil. Die, darling. Gawsa sa koke. Gawsa day koke. Mutago sa ko diri. Hay, paita gini mo guriyo bantay ka lang guriyo ha. Maunsa ko ani imong punagtukmod ni man ako sa kalautan basig makagunit ko salan. Salamat kay di atubang nasa sa akong asawang gwapa. Sir, maying hapon sir. Ay hala patay kamugot pa siyang naong. Kamugot bag naong aning mananapa. Hapon po diya ma'am. Pero ko sa utang sa mong bana ma'am ngay marag lapas na kayo ma'am dako na igtubo. Patay, di na kay suga ba di na madalag kablit-kablit. Sao ma ako niya. Ahos to, akong hikapon akong paa. Sir, ay dili day bukton man day ni. Sir. Ay sir, gahapon sir ba? Sir, naghulat yung kunimo sir ay wala mong good kami abot sir. Unya kay ako lang sang gigamit sir ba kay kabalo man ko sir nga makasabot ka ani sir oh. Hala. Dali mo dala para aning mananapa sige ma'am sunod adlaw na lang ma'am ha kay sunod semana na lang ko mobalik ma'am aron sure. Kapait daryot yun ko mahikapanda bahala ka guriyo ikaw gid makaamong aning kalakihang may gani ula gid ko mahilak biti. Hindi kulbaan ko da unsaon man ako ni Siguryo ako man gid iyang perming itapion atong bungotong tigpaningil hinaon ra ba ka ay rambutan kang naunga. Gusto kapalo na ko sunod semana maglakaw-lakaw ko aron siguro yung na bahala tong karaho. Ako na ni kitong dakong karaho. Pagwapo ko bigay mayong tag ulay kabayad tus ma'am ron kay ako gitong sakbuon ba kay dako na kay